Okay, wait. Sa tibok teksto ato basahon na. Kay puro na mga Greek ang mugawas dire. Buhat, Jis. Pisaya lang bro. 17. Basta atong gi-search ha or ang gigamit ni Pedro. Ano ta atong Bisayon dito ta Bisaya ha. Basta sa komentary dire akarton o kaikos. Okay? Wa magibasa man na nato. Wa man tay ginapigan ni. Okay, ang iyang question, wa pa ko kakaog kay koinos o akatartos. Okay? Klaro kayo. Natong tubagon. Atong basahon ang kinatilibukan. Apan si Pedro mitubag dili ko Ginoo. Kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga ilang mahugaw. Unya sa atong gibasa kining context ani koinos og akatartos ang ipasabot sa utok ni Pedro na diriya ang mahugaw og ang limpyo akatartos or koinos. Okay? Naani sayang hunahuna ha. So gitubag ni Kristo ang tingog bingon ayaw isipang nga mahugaw ang bisan unsa. Hugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini nya karon. Atong dugangan pa jud sa referensya makaigsunan kining na atong i-distinguish to no ang precisely di na jud ang hinluan tong hinlo na nya unsa may kining koinos example limingon siya nya kanang koinos way apilan ng clean food ana ato basahon sa atong gi-research diri makaigsunan kung tinuod ba na iyang gisulti kay kung mingon siya nga way apil kinahanglan mo search siya karon nga wa joy apil sa okay so wa ka di ba natas referensya diri atong ibasa ang referensya kinahanglan ipakita imo referensya diha okay way problema wala ki nagbasig bitaw ta karon sundan man kanamo ay kagol ako imong sunod imo din ako imong sunod ikaw may mong gisundan kay kini gamit ana ikaw may ni gamit ana ato nang basahon pod okay inahinay lang ta bainting ha kay amo kang gisundan ikaw may mong gisundan kay kini gamit ani okay okay, dara. Kini siya. Ay kagool kay gisundan ka namo pinangga. Parang klaruhon na to kay dali-dalion na to di mo kasabot. Ako nang gibasa ang koinos is referring to unclean food. Nya unsa man ang clean food? Mao man ang mga apil ang baboy ni ana, no? Sa kay daghan kay ko gi screenshot diri mga igsuon. Kadit sa. Yes, tumoy ni. Okay. Okay. Nandara, mga igsunan. So the deeper theological contrast, man akong ipaabot ha. The deeper theological contrast between kainos and akatartos. So una, often human defiled cultural religious boundaries. Mingos ba inting ani gamagaman ina ko naman dire. Okay. Unsa pa uban sa kainos can be consecrated or made holy. Kato yung ingon nga holy na daan di wa na mo coincide dire. Unsa pa lain? Maybe neutral, just not set apart, unclean food, referring to Romans chapter 14 and Acts chapter 10. God is removing barriers between sacred and common. God is cleansing impurity through Christ. Nya karon, aritas akatartos. Kay doon na may deeper theological contrast. Unsa man ning
Mao jud ni ang ilang kalainan. Okay, basta wa pa sa kibaw, sa kalainan. Ato ning ihinahinay. Okay. Ay kaguol kay welcome ka sa pangutan na bisan ata ta mag-abot ron. Often considered, unsa ning akatartos? Often considered intrinsically impure. Kinsa may intrinsically impure? Ang demonyo ra. Must be purified and removed or removed. Okay. Always negative, defiling, sinful, unclean spirit, sin, leprosy, and death. Nya pwede sad siya. Okay. Para nis mga naminaw dinhi para nimo. Okay. So dialogue man eh. Okay. So palabloy ka ay kagol. Mo na nga ningon din pwede sad i-refer siya. Okay ha? Oftentimes ha, referring to unclean spirits, but sometimes it referred to unclean food. Sa ato pa, ang koinos og paminaw sa ang koinos og akatartos pwede siya magamit, interchangeable siya. Pwede unclean food, pero oftentimes it is referred to unclean spirits. Okay. Pero pwede siya magamit sa ang akatartos sa koinos. Okay. Sa ato pa siya may pagka-synonymous, different term but the same meaning. Pero doon ay dakog kalainan ha. Mo nang akong ibasa ninyo para ninyo kay kung muritso ko tag-discuss ani niya lahi ang nasabtan arita sa akong ibasa. Kay di man ni akong ginamagama. Ako man jud ning gi-research. Okay. Sunod pangutan na. Okay. Ako gining ibalik sa hitabo. Tanang matang sa mananap iyang nakita. O yun ka nga unclean and unclean. O yun makana gyud. Di na lang ko kay kabalo mo kung mo yun kana. Asa ang gitumbok ni Kepa nga koinos anang unclean og unclean. Asa ang iyang gitumbok nga koinos og nganong koinos to? Ana nga teksto. Okay. Ang reference na ingon. Okay ha? Di ni personal akong tubag niya ha kay kung mag-personal ay gud mi ani way daog. Okay, atong basahon. Asa ko noon mismo sa Acts chapter 10 verse 14. Niya ni Peter responds, I have eaten anything koinos, common, or akatartos, unclean. Ang koinos ay common food sa mga hintil. Gi-consider na nila koinos sa mga Hudyo. Or akatartos, unclean. Nakaroon ang pangutanan niya, asa, niya diri akong ibasa. Naa mismo sa teksto nga akong gibasa. Acts Apostles chapter 10 verse 14. So nagtupag ko base sa akong referensya. Sunod pangutana. Ang imong tubag, ang akong pangutana wa nimo tubaga. Kadtong iyang ginganlag akatartos, asa man adtong duha. Parang ma-specify na to. Ayo diretso sa imong komentary kay ang mga dietary law observer daghan pong mga bantugan nga naa po sila'y komentary nga wa magparihoan ang imong komentary. So di na lang nato na banggaon sila kay sila man to. Dinhi ko nangutana kay sa ako nga side sa pag-study nako mo comment mo ikaw ko gamay parang naay sa nakita ni Kepa tanang mananap clean and unclean. Ang unclean diha maunang akatartos apil ang baboy ana. Ang koinos ag clean to nga mananap nga nasagol sa unclean gitawag na dito sa Levitico 20:25 langit nung amahan nag-ingon nga ayaw isagol ilain ayaw hugawi ang inyong kaugalingon naana sa pagbulutan sa langit nung amahan nga di isagulon ang clean og ang unclean ilain ibulag karon kay nakita ni Pedro nagkasagol so ang iyang pag-ila sa clean
unta galing kay nagkasagol giterminuhan niya og koinos. Meaning to say dili na balaan kay nasagol sa unclean. Mo man mo tubagay inana. So ang imong tubag dili tubag sa gipangayo sa kung pangutana. Balhin na lang ko. Kay wa nimo tubaga sa gipangayo sa kung pangutana. Nagtrato kag istorya nga wa mo igo sa kung pangutana. Sunod pangutana. Diha sa gisulti sa manulunda o kinsa man ang nagsulti ang tingog. Verse 15. 10 verse chapter 10 verse 15 kaysa ang 14 si Pedro man ang namalibad. Ang tingog miingon nga na siya gihinluan ayaw isipa nga koino pangutana. Diha sa gisulti sa manulunda nga iyang hinluan. Ang iyang gihinluan koinos akatartos. Diha gyud sa bersikulo. Natubag na jud ni. Okay? Sibog sa kamay benting. Kay mo sapaw ka. Sibog sa lagi. Nangutana man ka. Kay ba mo wa jud siya mo basa. Ako gibasa jud to nako ha. Okay. Ada kini sa lagi na kining pinangga natong igsuon. Wara ba jud ko mo sapaw nimo ha? Bunalan ta karon. Oh. Kabantay mo sisig explain why basa-basa. Ako basa ko. Ako basahon na ay kamo na decide. Kay siya sige explain why gibasa. Gibasa ron. Okay. Ato sundan na siya. Ako gibasa man eh. I have eaten anything koinos, common, or akatartos. Or, kanong imo ng buwagon, nga ang iyang intention, koinos o akatartos, naaman din eh. Kung sa maning teksto ha, Acts of the Apostle chapter 10 verse 14. Kung sa may tubag skino, ayaw isipa ang hugaw nga gihinluan nas Ginoo. Unsay gipangutanan ni Pedro? Koinos o akatartos. Unsa man koinos? Unclean food. Unya akatartos naman dires komentary, no? Kusog kay siya mga komentaro nya. Pangita ko karon unsa na nga komentary imuha? Kinahanglan ako kasundan. Nga unsa na nga referensya kay pwede makamtan-aw sa ko referensya. Naman diri oh. The theological contrast, the deeper theological contrast of the term you use, kainos and akatartos. Naman diri. Pwede man nimong basahon. Nya ang koinos diri unclean food. Oh, malgi. Munang gusto ko sa imong referensya, ako pong basahon. Parang mo kay pwede magkapamasa diri, no? Unclean food, koinos, niya yung pangatanan niya, wa ko rin appeal sa koinos ang gihinluan. O niya, ang koinos gihinluan. Ang koinos gihinluan. Asa man di ay ang akatartos. Kay or man diri. Dili man ang koinos, mabito nang giingnan nako nimo, dili lang ang koinos gihinluan. Or akatartos may gibutang diri. Kay ang iya kuwang man, ang koinos naman kay musibat man siya. Yan di man kasibat. O lagi, kaya sa. Naghunong nimo mo, di ko mo sapaw. Muna itong roll ron ha. Bisag mga 2 minutes bro. Kay amis ninyo, kiring term good di mo, bugat ni bro. Dili man sabtan dayon. Muna ato explain og tarong. Nga ang iya may pahimugat nga ang koinos kuno why appeal ang baboy unclean food good. Unsa man ang unclean food why appeal ang baboy? Murag naglibog din siya ba, no? Unsa man ang kuan nimo ang baboy clean kay diri ang koinos unclean man. Unsa mangutan ako nimo ang koinos unclean food diri ang baboy dili ang clean nimo. Ang akatartos unclean. Sa Levitico 11:7, basahon nimo ang Septuagint version, ang baboy dia gitawag sa Griego akatartos. Sa Hebrew tami. So it's very conclusive nga ang akatartos ang baboy na belong na karon.
dito sa buhat 10:14, ang pamalibad to ni Pedro, imo kay pangutan naman, basahon ako be. Be, walayo na, komentary. Be, basahon yun ako ang Greek. Di layo ng komentary. Ang komentary, ana. Ay, sa atong, unya na ng komentary kung saan ang imuha. Basahon ako. Sorry. Ero gamay, egtanaw ka. Sige ha, buhat. Buhat 10. 14:15 ta. Ingon siya, Hohe di Petros epen midamos. In siya kore oti odipoti ipayon. Dinifagon pan na yun, koinon kay akatarton. So, wala daw siya pa makakaon o dili balaan. Koinon ang gibutang. Ang kanang koinon, Komentaryo lagi na ako. di ay sawa pa ko mag-comment. Komentaryo. Dili ni komentar ka basa ko. Ang translation sa Bisaya, kanang koinon diha, dili balaan. Dili na komentaryo ha. Babasag na sa Biblia. Dayon ang akatarton dito sa Bibliang Binisaya, hugaw. Ako nang gi-explain, ako na kung gingon, ang nakita ni Pedro, duha. Limpyo nga mananap, og hugaw akatarton. Lamang ang maong limpyo, nahugaw siya kay nasagol sa unclean. Balaod na sa Levitico 20, versikulo 25 nga dili na siya pwedeng sagolon kay makahugaw. So ang pagkasagol giterminuhan ni Pedro og koinon. Karon pag abot sa 15, unsa may gitingog sa nagtingog nga maoy iyang gihinluan. Sa na tos 15. 15 dili ni komentaryo. Eva, koinon kay akatarton. Ang clean. Dili, anya na. Sa 15 ta. Sa 14 man ka, humana. Dili na, sa 14 wala pa'y gihinluan. In fact, nagbalibad kay siya kay hugaw, gihinluan. Niya sa 15 ang gihinluan. Sa Griego. O atos in English. And again, a voice came again for the second time to him. What God has cleansed kihinluan. Dayon, show me hotios katariso mi koino. Dili pagtawgon nga hugaw ang gihinluan. So ang gihinluan ang koino. Pangutana, asa maron sa bersikulo 15 ang akatarto gihinluan kay naghisgot naman gyud og paghinlo. Mao ni bantayan, asa maron sa imong Griego nga ang akatartos na hinluan sa maong 15. Niya pa sa 15. Sige, tubag ako. Okay. Ayaw lang komentary ha. Tanawara, sig pangomentaryo niya, way basihag komentaryo. So mana nga, paminaw sa 20. Ato ani, i-analyze na to. Kusog kay mga komentaryo, pero way gibasihan nga komentary. Pwede din na, Bible scholar di ka. Mo ito na nga, parihatan di Bible scholar, mo refer ko sa mga Bible scholar. Mo na nga, nakaminos magas mga Bible scholar, God. Mas bright pa magas Bible scholar. Ngayon siya nga, naaba kunoy akatarton. Naaman diri. Sa 14. Mo na nga, sakto lagi ako. Mo gani, unsa man dig 14, di mo adtog 15. Mo na nga, iyang giputol ang teksto. Ngano man, maro kayo. Iyang putlon ang teksto. Ay kagol, padung ta diha. Tanawa God, asa apabor siya, adto ra siya mo focus. Yan sa 14, ang iyang pangutana, naaman dito ang duha ka term. Koinos o akatarton. Nagtuo man siya na to sundi. Okay. Muna nga, dinha siya nabikil. Kaya ang pangutana ni Pedro duha. Koinos, dili lang koinos, kundi akatartos. Sabi ito bags Ginoo. Ang iyang pangutana dito, wa pa ko kakaon. Statement ni Pedro, wa pa ko kakaon. So, nasakpan na to, kaya yun siya nga ginuan ko no koinos ra. Pero ang statement ni San Pedro, duha. Paminaw, 20.
Ay pag-explain diha kay di na mo imong ka-dialogue. Wa jay batasan. No. Mo na nga pabinaw ba? Paghatag respeto kay naminaw ko nimo ganina. Tuwa man siya mag-explain ni bay akong sangay. Ya ako naminaw jud ko niya ganina. Mo lang yan, di pabinaw ba? Pabutang sa pamatasan ba? Okay. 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 Pabinaw sa. Okay. Unya ra. Kay tuwa ka nag-explain dito. Nangutan na man ka. Dili, ang ako manggod, gamay lang yun kayo. Ayaw ingnang ang 14, nangutana si Pedro, na malibad siya ana, mali naman gud ang imong gibalik-balik. Nangutana si Pedro, wala siya mangutana na malibad, dili ko. Ang imong gibalik-balik, nangutana si Pedro, gitubag sa 14, mali daan, di mo kabantay. Okay, mali ko no. Mao lagi ni balibad si Pedro ug si Kristo wa jud mo balibad. O mo na si Kristo, si Pedro ni balibad, pero si Kristo may to sundon di mas Pedro. Ang kapiki ni sunod pang Pedro. Pero si Kristo, ningon as Kristo. Dili ko Ginoo, mayos Pedro ha. Kay wala pa ko makakaon og bisan unsa nga mailang nga mahugaw. Bisan unsa jud. Ang tingog mingon kaniya. Sa to pa dili anghel, ingon ba siya anghel? Ginoo mo gud ni bainting. Ingon siya nga ningon ang tingog sa anghel. Ginoo may gisulti diri. Wa gali ka mo tarog basa na dili ko Ginoo. Ginoo, dili anghel. Okay? Ay? Ang tingog bingon kaniya pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa. Oh, nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini so apil. Mo nang kakamuritso tag 15, apil ang duha. Katong iyang gingon nga kainos o akadatos, apil. Munang pangutana ng bayinting, apil. Sunod pangutana. Brad Paul, sunod pangutana, apil. Ingon man ka apil, sa wording sa bisan unsa, gimensyon man nga koinos, asa man doon riha ang akatartos sa nabasa. Kaingon man kang apil. Kay ako'y mubasa, usar man gyud ang namensyon, koinos ra. Nga nganong imo mga apilag akatartos, ang bisan unsa dito gireper sa bisan unsa nga koinos. Daghan man na kain ang lista sa koinos. Di ba na kayo usara ka buok? Sa akatarton perti po ng daghana. So bisan unsa sa koinos, mao'y gihinloan kay mao may mabasa sa wording. Pangutana, asa maron diha sa wording kay imo mang butangan og wording diha sa 15 nga naay akatarton. Okay, nindot pangutana ang nasa 15 koinos. Sakto yang giingon. Atong gisundan. Sunod. Unsa may koinos? Atong kuan sa definition of term. Apil ba ang unclean food ani? Paminaw. Okay. Koinos can be consecrated. Ato hinayon ha. Insa ka, koinos lagi. Wait lagi katartos. Okay. Ako ning gibasa. Apil ba ang unclean food sa koinos? Okay. Koinos often human define cultural religious boundaries, can be consecrated or made holy, may be neutral, just not set apart, unclean food. Ang say reference, Roma chapter 14, Gentiles, Acts chapter 10. So, sa pag-ingon nimo kay imo manggi angkon nga koinos po da, idi apil ang unclean food. Gawas kung di niya angkonon nga kanang baboy di na unclean, di apil. Okay, nagtuo siya makapabor siya. Nyari man tas definition of term, ato man ang gi-search. Apil ba? Apil ba sa unclean food sa koinos? Apil. Therefore, ang baboy unclean ba? Tubag. Unclean ba ang baboy? Di. Kaya ang koinos may ginluan, apil sa gihinluan ang unclean food ang baboy. So, munang, sunod pangutan na ba yung ting? Okay. Koinos ha? Koinos. Nakaka-referensya na apil. Dili. Diha, wa na ko mo gamit pa og daghan pang liko-liko.
komentaryo, nanukad ko sa bersikulo, kay ang nasa teksto, ang nalitok nga maoy na hinluan, koinos ra. Pero nganong ang imong komentaryo, apunan man og katartos. Mao na'y problema. Kaya ang mabasa, kaning watsinanggo mapunusahin ng mga komentarista o mga komentator, nga naman, ikaw daw basa. Mao na, wa nimo tubaga akong pangutana. Ang akong pangutana, diha sa mabasa, na koinos ra ba? O na ay akatartos. Ang imong tubag, sagulan man nimo akatartos, hindi man na sa maong mabasa, mo na ang problema. Okay. Agko na nako nga sa Acts chapter 10 verse 15 koinos. Nga karon, ari na putas laing referensya, koinos. Paminaw da. Peter's vision in Acts, koinos ha, koinos ni. Ako na isa ni mo ron. No, bisag ko saan ni mo basa diha, animals unclean. Ang koinos. Koinos kay mara man siya pabor-pabor ganina kay kakuan siya Greek ba. Atong sundan. Iyan ang giangkon nga Acts chapter 10 verse 15, koinos na. Nakaron, unsa may koinos? Okay. Paminaw ba yun? Koinos. Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Hoy, paminaw. Nagbasa ko ani ha, karon ra ba ko kahibaw anang terma. Okay. Kung sa dito mga animals ha, koinos, unclean or common. Synonymous ralgis akatartos. Okay? Are declared clean by God. Sunod pangutana. Naghilom naman kada. Nyara po. Last ka ha. Oh. Kaya sunod. Oh, klaro kay ha. Ako ra nang gi-search ha. Kay di ta ganahan pabor-pabor. So sa ato pa, apil di ay sa baboy ang koinos. Yaningon man siya. Sa Acts chapter 10 verse 15, sa Greek interlinear, ang ginluan niya, koinos! And therefore, apil baboy. Unsay koinos? Peter's vision in Acts chapter 10 were animals previously considered koinos. Unsa tong mga animal ha? Koinos. Common or unclean. Are declared clean by God. This emphasis is on breaking down barriers between clean and unclean, common and unholy. Ang akatartos day, nanawa ha? Ato ning ginahinay kay parang sundan nato siya sakto ba ang nasiyang una-una. Kaya ang iyang akatartos ang baboy. Oh, natanawa na to. Tinuod man sana partially. Kay kuan lagi ni ning general term applied to a specific term. Akatartos often used for unclean spirits. So kining akatartos day mo ding wa mo hinlo, wa mo tubag si Kristus akatartos. Kay di man mahinluan ng yawa. Oh, painting mo nang wa sa pag-ingon niya akatartos or koinos kay oftenly use ang akatartos sa unclean spirits. Often used for unclean spirits, emphasizing spiritual impurity. Pero balikon ako ha, ang akatartos pwede po refer sa unclean food. Okay? Pero sa pangutanan niya, nga apil ba sa koinos ang unclean food? Koinos naman ko naginloan. Apil kayo. Niya man nila, koinos, Peter's vision in Acts chapter 10, where animals previously considered koinos unclean and are declared clean by God. Atong gipangutana si ChatGPT. Is koinos in Acts 10:15 includes akatartos? Lagi Yan lagi. Dili ba ang diha sa 15? Ingon lagi ba?
Wag kang minaw. Dela. Unya, mudagan makagili. Ingon ko koinos, why apil ang akatartos? Sa tanawa, Acts 10:15, the response from heaven only, address koinos, not akatartos. Lagi, wag lagi. Karon, kay uyon man di ay ka nga sa 15 ang nahinluan koinos. Uyon ka karon nga wa niya iapil pagmensyon ang akatartos nga nahinluan. O natupag na ko ganina, wa jud siya maminaw kay nag-research man siya. Niingon bitaw ko akatartos often refers to unclean spirits. May limpyuan na nimo unclean spirit. Mo na wa, ma-bright yung Ginoo. Mahinluan ni yawa. Yawa naman siya forever. Ang mahinluan katong yawaan. Di ba? Mo na nga akatartos, paminaw lagi ba inting before ka mag-search dia, paminaw pod. Akatartos often used for unclean spirits. Mahinluan man ang yawa. Tubag, ang giyawaan nun may mahinluan. Nakaron, ingon siya, ngang hinluan na ba sa Acts of the Apostle chapter 10 verse 15? Koinos. Nya, unsa man ang koinos? At masahon na i-search siya ha? Wa siya mag-search sa koinos. Masakpan man. Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Ingon siya, way apil ang baboy diha kay nanas at atartos. Naman, apil man. Animals previously considered koinos, common or unclean, are declared by God clean. So, muna nga, sunod pangutan na. Sunod, ikaw man ka bro ha. Follow up pangutan na. Wala kay follow up? Sunod pangutan na. Basta nga kung ingon ha, ang akatartos refer to unclean spirits. Mao na diri sa atong referensya. Ayaw ko pangutan sa Acts chapter 10 verse 15 sa akatartos. Kay koinos na. Nya apil ba sa baboy ang koinos? Nga ginluan? Apil. No? They are considered animals unclean and declared by God clean. Okay? Sa ito pa, ni gamit-gamit sa terminolohiya nga wa mo dapig sa imo ha. Asa diha mabasa sa Greek ha nga ang akatartos nga animal gihinluan. Basi ibasa gyud. Ayaw na basa-basa komentaryo. Asa diha mabasa sa bersikulo dihan dapita sa pananaon nga ang mananap nga akatartos gihinluan. Okay. Giingnan na kanako nga gisundan kanako. Koinos ang naa sa di imong gisundan ta way akartarto sa ganina ra ko nagsigbalik-balik karon pa siya nakakuha sa kong gi-explain. Mo na maminaw lagi ta. Mo nang sa Acts chapter 10 verse 15 way akartartos dito. Sakto nang iyang ingon nga koinos. Ako bitong gisundan. Di ba honest kay ko na ingon nga way akatartos? Nya unsa man ang koinos? Koinos refer to unclean animals. Nya kanang baboy unclean dili. Di ba? Nya declared by God di kuno baboy. Unsa man ning unclean food ay? Kanang baboy dili na unclean. Oh, tubag. Sa atong pagkatermino sa English, unclean. Pero, pag gamiton nimo ang Hebrew o Grego, separated na sila. Ang baboy, sa Levitico 11, versikulo 11, tami na sa Hebrew. Pag tanaw nimo sa Septuagint version, i-check lang. Akatartos. Sa Leviticus, akatartos na siya. Dili pwede nga ang akatartos wa pa ko'y nabasahan nga ang akatartos nga animal na hinluan. Never ko. Suway og basa. Why labot siya sa unclean food? Dili ang kanang word unclean, kanang tanan puro na pwedeng tawgog unclean as general term. Pero bantaye, naay unclean nga dili naay unclean palalitan ang koinos gamiton mo kang clean. Naay unclean nga koinos nga lahi sa unclean sa akatartos.
dapat you have to specify or categorize what is being presented in the text. Hindi kay imong largo, unclean man ni, unclean to, pareho ra. Lahi ang pagka-unclean sa, unclean sila. Sa ato nga term, lahi ang pagka-unclean sa koinos kay limpyo nga nahugawan. Ang unclean sa katartos, hugaw nga hugaw gud siya. Dili siya mahugawan kay hugaw gud siya. Sama sa baboy. Ang baboy sa iyang pagkahugaw nga nahugawan siya, walay mabasa. Akatartos adjective baya. If you use the word adjective, you have to do not use verb because that is adjective. You are telling something what is the state of that something. So adjective, akatartos, hugaw. Muna ang problema niyo kay ang unclean, yes, it is true, unclean, pareho ra. Pero pag gamito nimo ang iyang specification o categorization, the unclean nga koinos, hinlo na nga nahugawan. Ang akatar, man ay mabasa, katanawar ko na mabasa, wala pa ako. Ayaw kay kalimot, nakita ni Pedro ang tanang mananap. Matang. So, it is understood nga ang yang nakita, clean and unclean animals. Pero pag abot sa ubos, kay giagda mas sa gipakaunon, ingon sa, di kumukaon. Kay wala pa ko magkakaon o unsang giilang dili, wala ko kakaon o dili balaan. Koinos. Unsa may dili balaan sa iyang nakita. Ang mananap, magutong hinlo nga nakasagol-sagol sa unclean animals. Nya sunod, koinos kay akatarton or unclean. Pero ang unclean sa akatartos, lahi nga naman, balikon ko, ang unclean sa akatartos nga gigamit sa Leviticon sa nga baboy gyud, ang gingon dia, hugaw ang baboy kay dili muusap sa iyang gikaon. Ang iyang pagkahugaw inherently dala sa iyang pagkasiyaw pagkabuhat. Kay nga naman, musap, di man kisa musap yung kinaon. Ang kanding baboy baka, the ruminant animals, muusap man sa iyang kinaon. Kanang word, muusap sa kinaon. Natulon na ba, pag humanhing balik, ikalingawag usap, maunay ruminant animal, maunay muusap sa kinaon. Dili kay inigkaon, usap-usapon, dili na mo ipapasabot. Giusap. Gikaon, ang iyang gikaon, giusap og otro. Himbalik na gikan sa reticulum, mabalik na diri sa agi sa esophagus, balik sa baba, usapo nag-otro, maunay ruminant animal. Wala man sa baboy, maoy gisulti sa Biblia, hugaw ang baboy kay dili muusap sa iyang kinaon. So inherently unclean. Ayaw, binignit ako pa paminaw, gibinignit yun mo. Gibinignit. Okay. Gi-explain niya, no? Unang isundan na to siya, unsay koinos. Are na po ta. Wa siya mo define sa koinos. No? Kay masakpan man siya. Muna, koinos, Peters, balik ta diri ha. Wa na gi-define. Dito ra dyan sa akatartos, no? Na koinos ta. O, gamit man ni kag ChatGPT, no? Hindi ka mo tuo ini, no? Koinos, Peter's vision in Acts chapter 10 were animals. Previously considered koinos. So say koinos, common or unclean. Nana diri ha. Siya si istorya pero why referensya? Mo na diferensya na to, no? Kamo na lay decide, no? Are declared clean by God. So gi-declare na sa Ginoo. Mo nang lami kayong humba, no? The emphasis is on breaking down. Nya akatartos, ganun wa mahinlo eh. Kaya doon na day bagong meaning ang akatartos sa New Testament. Oftentimes referred to unclean spirits. Nya mahinluan din ng yawa. Inherently, ang gigamit din intrinsically evil. Oh, intrinsically, meaning very philosophical man na. Intrinsically sa lintungan ay demonyo jud siya. Di jud mahinluan. Kinsa may intrinsically evil, bisan pa unsa kadautan ang tao, dili na siya matawag intrinsically evil. Kay doon nagapunay buta kaayo.
Mo na nga kinsaray intrinsically evil, gi-refer sa New Testament nga lisod kay term no? Ato balikon, yeah. Oh. Oh. Ikathartos. Unsa ni? Often used for unclean spirits. Sa New Testament na ni. Pero masagol siya sa kainos o sa ikathartos sa Old Testament. Pero oftentimes used to unclean spirits. So masabtan nato si Kristo nganong ang iyang giinluan ang koinos ra. Kay koinos day makaon. Ang akatardos oftenly referred to unclean spirits. So ba nang wa maapil og hinlo, mahinluan ning intrinsically evil. O ato man ang gibasa diri. Ato man ang gi-search jud. Tagsa-tagsa kung sakto ba ang naa siyang explanation. So wa say referensya man kay igsunan, di niya basahon. Inigbasa na sa Greek, siya ang referensya. Kining ato, di man ta mga Bible scholar. Wala magtuon jud ta. Wala ako bitaw sang gi sundan jud pag-ayo. Kay parang di kalusot ba, no? Unsa di ay ang akathartos often considered intrinsically evil, must be purified or removed, always referred to unclean spirit. So klaro kayo, unclean spirit kini mahinluan pa na nimo. Mo na nga sakto ang iyang giingon nga sa Acts chapter 10 verse 15, koinos ang gihinluan. Kaya ang koinos day referring to all unclean food, no? So mo na nga pasensya na ta kay kita mga Katoliko atong dawaton unsay kamatuoran, dili kay magpili-pili rata. Mo bitaw na nahilom na wala mo tindog diri kay ngano man nakabantay na siya sa iyang kakulian. Amen. Ato mapakan ng Ginoo, wa tay mahimo sa pakigbatok sa kamatuoran kundi sa pakigdapig nini. Basta mo gamit na ginin siya koinos o ikatartos, nakaibaon na ta. Okay? Bago na ng term na to, bayinting. Muna nga gamita pod nga sakto, dili po ng haum-haum rapod. Nga ubasa siya, unya siya na ang referensya. Kita mo basa ta with reference yun. Mo na diferensya na to. Okay. Sibad, kuan? Gamay. Ako lang gamayng ang imong explanation, koinos nya gamiton og word unclean. It is true. Correct man na siya nga ang koinos tawag og unclean, pero lahi ang iyang pagka-unclean kay gikan sa limpyo nga nahugaw. Pagpadagan nimong explain sa koinos unclean, imong isuksok ang baboy. Di man problema, di man masudla na kay although unclean siya pero clean nga nahugawan. O kay hugaw man siya, siyempre unclean, pero lahi siya nga pagka-unclean kaysa akatartos. Dili ang problema nimo ang ako bitong ang nakita gud ni Pedro, paminaw, ang nakita ni Pedro duha, clean og unclean. Ang unclean, pulos akatartos. Ang clean, nahugawan, koinos. Very simple. Naadiha sa aktual nga nakita ang gisulti ni Kepa ni Pedro. Ang problema diha, kaya akong nasabtan, naapsan ako ang yang gisulti, basta koinos, unclean, pagkatityon kay suksukan man yang koinos og baboy. Okay, mga tanan ko nimo asa man sa imong referensya nga ang koinos way apil ang baboy. Okay. Bubasa ko. Sundan ka. Yeah. Ang referensya na ko ha? Ay, dili oh. Kanisa bro. Ayaw pag-explain, basa ha. Okay. Masawa na ko ha? Masawa na ko. Una. Basa. Ayun. Di, mabasa ko. Sa Hebrew ani tami. Una ko basa. Ayaw, una dayon Greek. Reference bitaw, Hebrew Bible. Akong basahon. Una sa Hebrew, kay dito manigikan sa Hebrew ang istorya sa Levitico 11. Ato makita niron sa Hebrew, Levitico 11 versikulo 7.
Naraa. Sa Hebro, ato ng diretsoon sa English. And the swine do and divides the hope it and having cloven hooves, and yet it is decayed, not thus true, is unclean. Ang unclean dire, pero baboy niya swine, ang baboy tami. Atong basahon sa Greek. Mao lagi, i-check ninyo ang Levitico 11:7, ang Greek diha at akatartos. Kaya nga ang sige, akong basahon. Na, dili akong basahon sa ato sang tanahon dito kaya dapat pa sa akong basahon atong i-search nako Greek dili gibasa na kung English at tumoy na kailangan makagibro di mangyapon mo ko sa may gusto basahon ako sa Hebro lagi dili ako sa Greek. So, klaro ang pangutana ni Padre nga asa mabasa diha sa Greek nga ang baboy way appeal sa koinos. So, be responsive, Brad Bahinting, sa iyang pangutana. Proceed. So, balikon ko ang pangutana. Asa mabasa sa Griego nga ang baboy dili part sa koinos. Kay miingon ba kaganin na nga ang koinos is unclean o ang baboy is unclean. So synonymously ni uyon ka na nga ang baboy unclean o ang word nga unclean is koinos. So ang imong tulubagon karon asa nga ang baboy dili part sa koinos or unclean. Tubag. Walay bersikulo. Nangatawa day mo. Unsa man ang walay? Wa mo kabalo. Walay bersikulo nga muingon nga ang baboy adto sa koinos kaysa akatartos. So, basahon ako ang bersikulo nga mabasa, ang baboy nasa Griego. Sa Griego, kaiton soiton ote. Greek din siya. So, nya ang sa tumoy atong dalang ditso na madali. Sa tumoy akatartos. Levitico 11 ang buta kong ipasabot nga dinhi sa akatartos. Dili ang akong tubag mao ni walay referensya nga sa Bible nga ang baboy koinos, apil sa koinos wala. Akatartos tagad siya ang baboy. So, klaro na ha. Ang imong tubag nga ang baboy walay labot sa koinos. So, kay na-probe kay may question ni Father nga asa man ang imong prueba sa Griego nga ang baboy part sa koinos or klaro na. So, way labot. Okay. Ari na po ta, referensya na ako kay samok nang sig explain sa personal lang. Okay. Koinos includes pigs. Ako ipangutana ha. Includes bag pigs. Okay. Ang tubag, paminaw. You are right. In biblical and ritual context, koinos can include pigs. Mo na itong ipaabot nga basahon di isig explain. Kaya mahuman ta ba? Di ita mahuman anang wa tay referensya. Kay siya ra may referensya siya kagalingon. Ako dawaton jud nako kung wa pa maparty ang term koinos sa pigs. Apil man. Koinos includes pigs. Does koinos includes pigs? Include pigs. You are right. No. Kay I am right. Therefore, Brian Ting is wrong. In biblical
Okay ha? Sa Acts chapter 10 verse 15, koinos di ay ang ginluan. So atong gisakyan siya ha. Kay nanggara naman ni si gamit og mga Greek term. Nagtuo siya may gani kay nanatay ChatGPT no? No? Makatabang po na to, no? Sayop ay mga pangutan. Okay. In biblical paminosa. Okay. You are right. Okay ha? Nana po kay ChatGPT diha. Kinahanglan ha, di include ha. Kay kumingon kag koinos is the meaning of koinos is pig. Sayop na. Kay di man pig ang koinos. But it includes the pig, no? Okay, padayon ta ha. Koinos includes pigs. True contextually. So naa sa referensya. Okay. Considered unclean under Jewish law, categorized with things not fit for sacred use, sometimes described as koinos. Ito ba general term din ng koinos? So appeal na niini ang baboy. So ang say tawag ani, does koinos include pigs? You are right. Okay? So kinahanglan basahon nimo ha, unsa po na imo? Okay. Ang imo, ang koinos na ay baboy. Includes. Akong basahon dire. Where pig belongs, Levitico 11:7, lexicon by Septuagint version, swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in category of koinos. It is intrinsically unclean by Yahweh's law. So, pig is never in category of koinos. Simple na. Okay. We are talking about ang atong point naggamit taron sa koinos nga animal. Na may koinos nga dili animal, we are talking animal koinos. But it is stated, balik ko na ko pagbasa nara ha. Nara. So, nara ayos sa Okay, nas ubos. unclear. Sige, basa na mo. Nagbasa. Oh, Bisa maghudo ni mo. Asa ba, mag-away din si babaw. Giingon na ha, mag-away na kisobos. Usab na po. Nara. Balik ko na ako sa iyang where pig belongs. Nagyo siya. Asa man nasakop ang baboy. So, di sa baboy man isyu na to. Sa mag-away. Leviticus 11:7. Septuagint version, swine is called akatartos, not koinos. So, pig is never in the category of koinos. Wala. Kanang imuhang gibasa, kumakaon nagbaboy. Mao nang ang baboy, ibutang sa koinos, aron makakaon. Pero ang kategory sa Israel, pag akatartos, nadyang baboy, walay baboy sa koinos. Adto ka sa Israel, i-categorize, i-question nita, by table, animals belong to koinos. Di kakabasag baboy dia. Animals belong to akatartos. Baboy apela na. Ha? Katawa si Reba. Ha? Salamat bro. So, ChatGPT to ha. Sa to pa, ang akatarton ay, ato ni i-connect para hindi magkasumpaki. Sa to pa, ang akatarton, it refers to pig also. No? And koinos, it includes pig pod. Sa to pa, pabito nang ang pangutana, ato i-connect kapon. Sa Acts chapter 10 verse 14. So, duha dyan itong gimensyon ni Pedro. Koinos o akatartos. Sa ato pa, sa ato pa, wala sila kalainan kay orman. No? Ang organ ni, bisan asa sa duha. Unclean siya. So, ang tubag sa Ginoo, ginluan ng tanan. Sa ato pa, wala po'y problema. No? Ginluan man. No? Muna nga, di ka pun kalusot sa bayinting. Oh. Napadyod lain. Okay. Does koinos belong pigs na? Okay. Duha na niya. Yes. Okay. Does koinos belong pigs? Now we need to precise. The Greek word koinos literally common, unclean, profane,
in the context of the New Testament. So in the context of the New Testament and Jewish law discussion, it is used in contrast with hagios, holy or set apart. In biblical context, particularly in the New Testament. Aritas New Testament ha? Ito aman sa Old Testament. Sakto man na. Sa Old Testament, ang sa to, akatartos. Oh, gigamit yun na sa baboy. Sakto to yung giingon. So, mo na nga, no, sa old man to. Okay? So, Yes, according to the Jewish dietary. okay. Asa to repeat, bro? So, in biblical context, particularly in New Testament, Mark chapter 7 verse 19, Acts chapter 10 verse 15 mention certain foods as not koinos, meaning they are no longer considered ceremonially unclean. Kiginluan naman sa Ginoo. Okay? So, does koinos belongs pigs? So yes, according to the Jewish dietary law, Old Testament to pigs were considered koinos, unclean. So koinos, unclean. But in the New Testament, the idea shifts. Sa ito pa doon na development sa idea. So ano na ta din eh? Tuminaw ba yung think? Iwa pa naman develop na mo ana. But in the New Testament, the idea shifts. Christ declared all food clean. So pigs cease to be ceremonially koinos for Christians. So dili na siya koinos. Dili na siya unclean. So, man na siya. So, atong i-search ko nun eh. Bainting be? Asay bainting. Koinos belong, mong cellphone Okay. So, ang koinos, ipa-search na to. Bainting. Dali. Pwede, i-search ninyo ang koinos? Hindi, ako basta lagi niya, mang koinos bitaw ni. Akong ki-question si ChatGPT. In the context of Acts 10:15, is pig includes in the koinos? Categorical answer. Ingon siya, categorical answer, no. No ha? Ang pig ba na appeal ba ng koinos? Ingon ko, categorical answer ha? Ingon siya, categorical answer, no. In Acts 10:15, the term used is koinos, common profane ceremonially defiled. So, gitudlo dire nga ang pig wala ma-appeal ng koinos sa Acts 10:15. Pero ikaw appeal. Di ang problema. Okay. Mohom ko. Mohom ko. Di, mohom kayo. Basa man ko. Kanisa. Wala na. Di lagi wadon. Ikaw, Jud. Pabasa rin man ako. No? Sa Old Testament, Leviticus 11:7, Old Testament ang quotation din eh. No? So, muna ha? 8 na tao. Oh, 8 ra ko to. Last. Okay. So, mo lagi na nga interchangeable sila nga term. Ang koinos, di, ang kaning koinos bro, wa ni appeal jo baboy para nimo. Para nimo ba? Ang tubag nako dili para nako. Ang wording gyud diha lagi sa Acts 10:15 ang gihinluan koinos. Nya didto sa ibabaw gimensyon na ang koinos og akatartos sa verse 14. Sa verse 14 gimensyon ang koinos og akatartos. Pag verse 15 sa gihinluan koinos ra ang gimensyon, wala i-appeal ang akatartos. Very clear. Kaya nga ang baboy hugaw imperno gid mo. Sige. Salamat Bainting. Kay kung kita tanan maimperno, siya ra usa malangit pagkamingaw sa langit, no? Pagkamingaw sa langit kung si Bainting ra. Sagdi lang kay ningon man sa Kristo, ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw, kay hukman usab kamo sa Dios. Pero sa Bainting di jud ta mingon nga maimperno, no? Pero ampo tang malangit yun eh. Bisan pag hukman tang maimperno tatanan. Ganahan di ka Bainting maimperno me, no?
Pagkamingaw, ikaw rin usa dito, ikaw rin membro sa imong pundok, no? Oh. So, mana nga, kini mga iksunan, duha jud tong gigamit, no? Oh, duha to gigamit ni question ni San Pedro, no? Koinos o akatartos. Kay doon na may development of term. So, atong gidefine din ang akatartos dahil sa New Testament referred to unclean spirits. Okay? So, ang koinos, wa man ko magama-gama diri naaman no? So, mo na nga, ato pa ning palauman, kay naampun sa referensya. Di na to, di po tamingon nga, sayop tayo referensya, meaning ani magtuon patagdugang. Okay? So, munang further study pa ta, kay naman po siya referensya, pero mungutahan ta og mga Bible scholar about aning koinos o akatartos, no? So, di lang ta mohatag og conclusive kuan, basta si Kristo ringon na, ang tarang musud sa inyong baba, di na makahugaw ninyo. Kung dili ang makahugaw ninyo, kana mo judge ta sa usag-usa, sama-sama, imperno mong tanan, kaya ni kaon mo na makahugaw, pero di jud ta mo judge may inting, ampo jud tang malangit, nya kung mahughog ba gamay, purgatorio, no? Kay daghan tang magampo ni Bayinting. Pero di ta maingon nga maimperno sa Bayinting, ha? Bahala nagmingon siya, maimperno tang tanan. Kaya ingon ang ato Ginoo, ayaw ka mo paghukom sa inyong isikataw, kaya ang inyong hukom, mausay hukom sa Diyos, nganha kaninyo. Amen? Wala di dyan ta maghukom. Ang atong hukom lang nga malangit unta sa Bayinting, nya mukaon nag-ubad na tog baboy, no? Kaya magtago-tago raw ni Usay. Oh, mister ba ta? O gusto kong maimpirno, mukhang kong babay. Brad Bahinting, pwede kang mo barog din Okay. So, para sa kasayuran sa uban, kanang word nga koinos o akatartos, partly synonymous. Puro na siya unclean. Ang koinos nahugawan. So, hugaw sa ken hugawan man, di ba? Ang akatartos, hugaw pod. So, meaning, synonymously and partly, puro sila unclean. Asa? Paghuwat. Nagugat ka man gayon nga ang mukaog baboy, ang taong mukaon sa karning baboy maimpirno. Meaning, gihukman nimo ang imong isig katao. Premise pa niya? Nangugat ka man perme nga ang mukaon og baboy maimpirno. Dinhi sa Roma Kapitulo 14 versikulo 2 mo kining atong mabasa. Og naglaom ako nga ang lamdag sa pulong sa Ginoo mo'y mogiya kanimo nga di ka judgmental sa mukaon o karning baboy. Unsa may giingon sa balaang kasulatan? Basahon ako. Ang mukaon og bisan unsa dili angay maghukom sa mga tao nga utanon ray kanon. Kaming makatoliko never ming mag-judge sa mga vegetarian. Kay wala sa among kapasite nga maghukom kami sa among isig katao. Og dili ka na trabaho namong katoliko nga hukman namong among isig katao. Sunod. Apan ang utanon ray kanon kung ang imong kanon gulay ra o vegetarian ka, unsa man pod ang sugo sa Ginoo nimo? Tubag. Ang tao nga utanon ray kanon pero ikaw mo kaon mag-isda, so kining mga vegetarian labaw pa nimo. O sa may gayon din apan ang tao nga mukaon
ang tao usab nga autonomy kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaog bisan unsa kay gidawat na siya sa Dios. Para sa Dios, Mr. Bahinteng, ang taong mukaog bisan unsa, bisan mukaog pa sa tiki, ayaw hukme. Mo tanali ko karon. Paghuwat. Apan ang taong utanon ray kanon dili angay maghukom sa tao nga mukaog bisan unsa sa rason nga gidawat na siya sa Dios. Kami, Mr. Bahinteng, mukaon may og karning baboy. Nganong imo maminggi hukman nga maimperno? Nga klaro man ang giingon sa Bible nga kung mukaon kag gulay ra ayaw paghukom sa tao mukaog bisan unsa kay gidawat na sa Dios. Ang pangutana, kini ba nga sita sa kasulatan pwede ba ning mulamdag sa imong hunahuna nga di ka judgmental nato mga tao nga mukaon og karning baboy? Pwede ba ning nga bersikulo nga motabang nimo nga sukad karon ning takna sa gabhion di na ka maghukom nga mangugat ka nga mukaon og karning baboy? Maimperno? Pwede ba kining bersikuloha gamiton sa Ginoo sa paglamdag sa imong hunahunang kasing-kasing? To ba? Dili pwede. Ngano? Ay, papaminaw sa qualification. Ang pag-ingon ako dili pwede tungod sa imong rason. Ang imong rason mong sinabtan mo'y gamiton, dili na pwede. Lahi man ang paggamit na mo ana. Nganong makaingon ko nga maimpirno niya. Si Kepa na malibad siya nga di siya mukaon. So na siyang hunahuna nga active ang dietary law. Diha sa dietary law naibalo siya nga dili ipakaon lakip ang baboy. Diha sa dietary law nga active siyang utok nga ang mukaon og baboy mahugaw. O ang dili mutuman sa sugo makasala. Naibalo si Kepa nga ang musod sa langit walay hugaw. So na siyang huna-huna nga kung mukaon sa maimpirno siya. Maong dili wa sa mukaon kasimpol. Wala litra por litra but it is very implied. It is clearly implied. Yanong wa man sa mukaon. Ikaduha pod, ang wala siya mukaon duha katong nahugawan nga limpyo koinos o katong unclean hugaw gyud nga hugaw gyud siya inherently. Pagtubag sa manulunda ang gihinluan katurang koinos. Busa pwede ra mukaon na hinluan kung kana mahinluan kana madala na siya ampo magpasalamat kay didto sa 1 Pedro 4 ang context dito bruma to pareha sa Marcos City 19 bruma na. So kung ang manluluwas mo ay magsultig bruma food kalanon sa iyang utok kanang bruma food apil baboy Hudiyo ko siya, Israelita ang yan kaistorya. Ang mga kauban ni Apostoles puro Israelita. Ingon siya sa Juan 4:22, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. So ang pagtulunan sa kaluwasan isukad sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo, lista sa akatartos, apil ang baboy. Lista sa koinos, way baboy. Sunod ka pangutana. Sa unang Korinto 14:17 mo ning ato premise niya. Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios. Kini naghuna-huna po nga siya mensahero sa Ginoo ni. Kung may naghuna-huna nga siya mensahero sa Dios o may hiyas nga espirituhanon kinahanglan ilhon niya nga ang akong gisulat sugo sa Ginoo. Kining 14:2 sulat man ni San Pablo kon mensahero ka sa Ginoo ilhon manimo nga kining iyang sinulat sugo ni sa Ginoo unsa may gisugo dinhi
dili ka maghukom sa taong mukaog bisan unsa. Ang pangutana, nga anong gisupak man nimo ni? Gihukman man nimo nga ang mukaog ka ni Baba may impierno, nga gisugo ka man sa Ginoo nga ayaw paghukom sa mga tao nga mukaon og bisan unsa. Pangutana, tumanon ba nimo kining sugo sa Ginoo nga di ka maghukom sa imong isig ka tao nga kung mukaog ka ning baboy may impierno, tumanon nimo o imong supakon? Tubag. Kaya gisagulal man imong baboy, di na nun ako tumanon. Bisan unsa. Ay, sabi! Pero, apa ha? Ayok sa gulit baboy. So, ang atong nabasa klaro ha? Ayaw paghukom. Gisugo ka sa Ginoo. Sulat na ni San Pablo, konmensero ka sa Dios, ilhon nimo na nga balaod na sa Dios. Unsay balaod sa Dios? Ayaw paghukom sa mga tao nga mukaog bisan unsa, bisan mukaon pa nagtike, ilaga, mga timos. Ayaw naghukme. Mo na sugo sa Ginoo. Ang pangutana, imo ning supakon o imo na ning tumanon karon kay sugo man sa Ginoo, may impierno man kag di ka mo tuman ini. Duhay tubag. Kung ang imong pagsabot mo'y basihan, dili na ko tumanon. Pero kung ang pagsabot sa teksto, akong tumanon. Nga naman, kanang 1 Corinto 14, wala na maghisgot sa isyog clean o unclean food, parison, dili. Ayos ang supak. Ang bisan unsa, tanawa mingon si Yahshua, bisan unsa nga mosulod sa baba, dili makahugaw. Nilang mga Hudyo, ang bisan unsa, apilo ni sok-sok sa baboy? Wala ilaputoy. Bruma na dito sa Marcos City 19. Balikon ko ha, basta Hudyo musulti. Karon pasultian ng Israelita ang bisan unsa, di ba? Apil bang baboy anak dili oy. Tadto sa Israel, napay baliang baboy sa merkado. Wala. Ang utok sa bisan unsa kung kamoy pasultion apil baboy. Pero Hudyo pasultion ang bisan unsa girepera bisan unsang clean foods. Maunang sa mga Hudyo. Nga Hudyo may kasulti. Si Pablo, Hudyo. Si Yahshua, Hudyo. Ikaw dili Hudyo. No, mabito nga ang pagtulunan nila mo atong dawaton o Roma 11:17 ang mga dili Hudyo, ang mga Hudyo nga wala mo to giputol, ang mga dili Hudyo nga bito gisumpay, ang isumpay kung ang imong sumpayan di man mo ka og baboy nga ikaw isumpay ka mo sa dito matod nga iglesia nga nikaw mo baboy di gid mo isumpay, laktod potol mo sa original nga iglesia sa Roma 11:17 kay ang isumpay kadtong ang isumpay nga musunod sa tinuhuan sa sumpayan. Sa tinuhuan sa sumpayan, Hudyo. Ako yung follow-up pangutana, bro, Bainting. Imo mo yun si gamit yung word nga bruma. Gigamit na ni Padre ganina, gigamit tapod ni Moron. Roma Marcos City DC. Okay, bruma, Marcos City, versikulo 19. Matod pa kay tigamit makag chat GPT. Akong gipungutana, Marcos bruma man, apil ba ang baboy? Tubag si chat GPT. Yes. Carefully wording is key here. Mark 7:19, Jesus declares that all foods are clean. And that takes notes, those who declared all foods clean. Bagbata pa dire. Bruma is in food in general term or general, food in general. Jesus' statement includes pigs because he declared all foods clean karon. Giklaro man dire nga apil man di ay ang baboy kisa may akong tuhan. Tigamit po kag chat GPT. Oh? Lucas Leviticus 11. Refers to Marcos 7:19. Gaa sa Amplified Holy Bible, Leviticus 11. The Lord spoke again to Moses and Aaron, saying to them, speak to the children of Israel, saying, among all animals which are on the earth, these are the animals which you may eat. Na ay gi-close gi parenthesis dire. Mark 7
19. verse 15 to 19. So, appeal, girefer yun ay, ang mark ng gigamit ni Kristo nga tanang pagkaon, pwede lang kadon, i-appeal ang baboy. Karon akong pangutana, unsa may authority nimo nga muhatag ka og explanation nga usa ba ka theologian or na ba kay katungod sa pag-explain sa Mark 7:19 nga kani dili apil ang baboy. Unsa ba mo authority? Do na ba kay titulo diha ga gimana naka-graduate ba ka og theologian in general, for example Oxford University, Harvard University, doon na ba kay lisensya nga ipakita nga kaning Mark 17 dili apil ang baboy. Kagwa ka ni karbot pasabot nagikan les imong huna-huna, in short AI alanganing interpretasyon or di ba ka abnormal nga intelligence. Klaro kayo? So atong basahon diri no? Mark 7, Mark 7 verse 19. 19. And he said to them, dili akong puta na naaba kay kapakita diha titulo nga ikaw official nga makahatag og general explain na doon na kay katungod sa paghatag usa ba ka theologian, usa ka ba ka scholar, Bible scholar nga mohatag og saktong interpretation. Nidala ko mo tubag kinsa ko. Kanindala akong batubag. Tubagon ako. Ako nang utana. In Yahshua side. Kasi Yahshua may kasulti ng Marcos 7:19. Di man ikaw. O in Yahshua side. Using bruma in Mark 7:19 is include pig. Tubag. Short categorical answer. No. In Yahshua's own usage in Mark 7:19, bruma does not include pig. O diya asa may itong paraliso na turon. Kanang imong Nga kani kong chat GPT gi-explain man diri. Kasi 19 nga si Piat man do na ba kay titulo nga ikaw graduate ka og theological studies nga dili kanang sektarian nang sektar walay ginapigan nga kanang for example mga university nga dagko nga open sa tanang religion or do na ba kay usa ba ka Bible scholar kana kay nagbangga man tong ChatGPT. Ngano maglalis man tani nga nagbangga man nga kurin tubag man nga apil ang pigs ay mo dili asa ma imong ikapakita nga duna kay katungod sa pag-explain. Humanali ko ni tubag nimo. Na kung gipangayo ng imong mga termino, scholar ba ko, theologian, dili ko moingon. Pero ang ako lang ikasulti, paminaw sa ako. Para sa ako lang aside. More than 40 years ko nga nagbasag Bible. Muna tinood, 1970 pa ako nagbasag Bible. Nag-study ko na time, karon kada semana, mag-study ko klase-klase 14 hours a day. Balag mo to mo sa dili. Study Hebrew and Greek. Tanaw ko sa mga grammar. Ako, wala mo undergo o study sa Hebrew. Pero I can teach grammar in Hebrew. Nag-compile ko Hebrew grammar. Saba, karon, akong gamiton ang imong cellphone. Akong gamiton imong cellphone bisag dili isa. Ikaw mag-type is Jesus in the side of Jesus as Jew. Oy, Joe man. Jew bitaw na si Jesus. Ayaw, as Joe. Di man mo butang ang Jew mo lang tagulag baboy. Asa ba? Tiwason sa lagi nako. I-type diha. Is Jesus in his side as Jew? Dili ko si Joe. Ay, buta. Paano to ang Jew? Ito Jew. Ayun ang Christian. Is Jesus in his side? Ayun ang butang yung Christian. Ayaw na laging isang. Ayaw sa ngay anong panahon na wa pa'y Christian? Marcos 7:19? Wala.
Wa pa buhi pang manluluwas. Mo lagi wala taon niya na. Ang manluluwas Hudiyo, di sa magsulti gini Grigo. He spoke Hebrew and Aramaic, never in Greek. So ang point nako, i-type sa imong karong ChatGPT is atong paminawan is Jesus in Mark 7:19. Is Jesus himself in Mark 7:19 includes pig in the word broma. Ano na lang? Includes pig in the word broma. Nasa broma lang. May nasayop. Nag-formulate pa man ta. Sige, ibutang na. Ay, mangutan ako. Why problema na before kun mo sugoon ako sa kang patubagon sa pangutana naa ba kay titulo sa imong pagka kada na kay katungod sa pag-interpret ang ato mo kung ChatGPT nagbangga manggod tungod kay gigamit ni muda termino kay Joe siguro unya man ka ang mark kuno ang mark nitin kalusa man na nasuwat ha year 30 mga 30s AD busa ginganlan og Christian ang grupo mingon ka wapay Christian ngano maday kato di mga apostolis followers of Christ dili followers of Christ what is Christian followers of Christ yung mga kagwapay Christian tungod kay wapa masuwat pagka na kong binulok ng istoryahan no mura tagwatay klaro ana saron ang Marcos gisuwat kalusa so karon akong pangutana naa ba kay yes or no lang pag way kagwa okay uyunan ako kana sayunan. So ang pangutana klaro ha. Ayaw klikay. Naa ba kay titulo kay kung ako imong sa ako opinion mura ang imong titulo maghukom ra ka sa imong isig ka tao gamay impierno. So unsa may titulo nimo nga ikaw dunay katungod nga mo interpret besides sa mga presentation. So unsa may imong authority? Sa ako lang kaugalingon, mahimong ingnon ko ninyong way authority. Pero kining akong gi-explain daghang mga Bible scholars sa mga Jewish people, sa mga Seventh-day Adventist, magko kayo mga Bible scholars. Ayon mo katawa. Nagtuon po na sila when it comes to baboy na sila interpretation o kadto sila mo ipangutanon daghan silang titulo. Pero ari sa ako, graduate kog 4-year course sa Bible School. Ay lang mo katawa. Sa Born Again Bible School. Okay. Ayaw na ay nagsopak. Mukaminos ka. Pero magbinasahay tag Hebrew, kansi ka. Magtudlo ay tag Hebrew grammar, wa kay kalimutan. Dili na ta magpa. Ay sa pa. Ang imo god murag pambugay manggod. Unsa man ka, unsa man imong title ay sa. Karon, let me finish. Let me finish gamay lang. Let me finish. Gamay lang. Kining murag ang ato din he bro bahinteng ang atong purpose din he nga kana laging malamdagan ta sa pulong sa Ginoo. O balikon ko katuloy 14:2. Mao lagi to ang atong bottom line nga sundon nga di lagi maayo sa tao nga maghukom ta sa atong isig ka tao. Dili ba mao nay nindot ka kinaiya nga isalig nato sa Dios instead nga hukman nato atong isig ka tao? Kay ang bottom line ini nga diskusyon garbo man. So ang ato din nga guided ta sa pulong sa Ginoo. Nga pwede ba nga dili naka judgmental nila or apel ko nga dili nato hukman nga maimpierno me. Kay wa man maghukom nimo bisan sa kadaotan na mo si katao di magid mi mo judge kay nagrespeto mi sa Ginoo. So Brad, one question na lang kay mo proceed ta kang ato putagaan ni si Brad Butlay o kining si Brad Claudio. Sige. Okay, so mora to no? Makaingot na makakuan ta ba magin Hebrew economy. Adi so kumusukol ka mo kung mag-practice og Hebrew.
Pero magsulba na katagal kilos, no? So, mo na nga dili lang ta magkuan, di lang ta magkuan usay naa nato. So ang karon nato diya, di mo tong gipungutana kanako. Kaya ang ato dili gi-explain bitaw kanako nga ang ChatGPT nato nagbangga. Imuha wala mabasa ako sa piti nga naa ang pig. Karon mo lang akong gipungutana ka. Gipungutana ka. Gidirect ang imo magud kay imo magong gi-term contextual ba? Na context akong gusto. The context is context ang gipungutana is tanan nga pagkaon to. Tanan nga pagkaon. Gipungutana to si ChatGPT mintubag nga apil ang pig. Sa imuha, imo ra man gi-specific nga si Jesus ang iyang pagkahudyo. So karon hilom sa kay nagistorya ko. Ha, hilom sa. Oh, kay mabutang ang tao mo sapaw, ang tao mo nanapaw walay lugar sa langit, no? Hilom sa lagi. Hilom sa kay nagtuan pa mo ko. So ani na lang. Karon kay imo ra karon akong pangutana is mao ni. Wala gyud kay ani simple lang pangutana. Ay lagod yes or no ra man di man mo na ikasuko. Wala bagyud kay tinuod nga titulo ba nga makapamatuod nimo nga naa kay katungod sa pag-interpret sa Bible. Mr. Bayenting, lisura po na pangutana ta nya di maminaw. Matubag man ni Mr. Bahinting nga nasa titulo, ranggo, maayo siya sa Hebro, maayo siya sa Griego, pero kung maghukom ka sa imong isig katao, useless ang tanan. So kung di na ka maghukom, sugod karon, ayaw naghukmi ang mukaog karning baboy nga maimpirno. Mauni ang lison nga atong makuha niini. Kay kung magpasigarbo ta, maita sa Hebro, maita sa Broma, sa Akatarton, sa Koinon, pero naghukom ta sa atong isig katao, useless ang atong kinabuhi. Kesa, publish na. Kay, sige na, mabalik ka tas puhor na. Basta mo ito, importante na yun. Dilita mo, Judge, ha? Okay, sige. So, 1 minute nga summary o conclusion. Kaya mo proceed ta sa blessing. Ang pag-ingon nako ganiha og nakabantay mo nga maimpirno og dili maghinulsol. Mao na sa side nako og dili mga igpasaylo. Kung kapamatud-an nako ayo sa banha lagi mo kaayo. Kung kapamatud-an nako nga si Pedro wa manggid mo kaon, ang inyong leader nga giingon yung pope, wa manggid siya mo kaon kay hugaw. Wag siya. Unya sa ato pa naa sa hunahuna ni Kepa nga makasala siya nga mukaon. Ug nahibalo po siya nga kung makasala siya kabalo man siya unsay sampuan sa sala. So ikaw kung nagkaon ka nakasala ug dili ka mag-usab asa man day padung impierno pero mag-usab ka dili ka mahinayon sa impierno. Palangit na. Ang isyu diha sabta lang nga ang Biblia utok na sa mga Hudyo. Ang nagsulat halos tanan Israelita. Gipiyal ang iyang mensahe Roma 3:2, gipiyal ang mensahe sa langit ng Aman ngadto sa mga Hudyo, dili sa taga Roma, mga Griego ug taga diin. Ang Buhuan 4:22 ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo. Hebrehanon 8:8 ingon ang langit nga man maghimo og bag-ong kasabutan tali kanako og sa katawhan sa Israel og sa banay ni Huda lunlon mga Israelita wa gay taga Roma pagpanday sa bag-ong kasabutan lunlon mga Israelita mao nga kun muingon si Yahshua nga ang tanang pagkaon nga magasulod walay makahugaw ang tanan ana all clean. Mautong kaganiha nga ang tanan pod nga nahinluan tanan nga koinos way labot ang akatartos. Ang problema niyo ginikadingog tanan timaniha nakamention sa ibabaw ang duha pag-ingon sa manulunda usa na lay iyang gimension koinos ra nya inyo magyong dugang nga akatartos kamo mo'y nagdugang. Muna nga, ang point na ako, ayaw na lang ko ingna nga, sa ka, scholar ba ka, sabi pa makapanghambog na lang hinoon, di lain man ko ng pangutanaha. Ang ato lang bangga ra sa katarungan. Muna nga, balikon ko,
So, mahal na ko ang mga CFD Badkaloy. So, dili na ko, di na kumuingon direkta ninyo nga impirno. Kung dili ka maghinulsol, sigurado. So salamat Mr. Bahinting no sa imong panahon o hinaot kini nga dialogo mahimong mabungahon o ma-educate ang mga Katoliko o ang mga dili pod Katoliko. So atong palakpakan atong mga bisita, Brad Bahinting, Brad Darwin Butlay, Brad Claudio Apiche, atong mga bisita ikan sa Luzon, Brad Jared Almasora. Brad JB po. Okay, so kaninyong tanan nga may saksi na ining dialogo sa pagtuo, mayong gabi og dalaygon ang Ginoo.